Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Matthew 19:29, and every one that hath forsaken houses or brethren or sisters or father or mother or wife or children or lands for my name's sake shall receive 100-fold and shall inherit everlasting life. Hebrews 10:35-36. Therefore do not cast away your confidence, which has great reward, for you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Philippians 1:6, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Proverbs 14:14, the backslider in heart will be filled with his own ways, but a good man will be satisfied from above. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, sama sa nandan, this is our routine, gikinahanglan nato pagsusi sa tagsa-tagsa nato kagalag. Kung napabakitay mga salang na buhat ni ining adlaw, sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat, bisag unsa nini mao mga salang na buhat, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili magkalihok ang ministry of God the Holy Spirit in teaching us His truth. Kay ngano, na ay nagaluop, nagababag sa atong pagabuhaton busa. Mando sa Dios, nga ato kini isugid. Ngadto siya tubangan sa Dios nga mahan. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. O gusab, alang kanimo dili pa magtotoo. Ang imong buhaton, mong paggamit yan ang imong kabubuton, aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon nga imong mahimo sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas busa. Karon mag-andam ta sa atong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo. Ning lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo, O Dios, nga buhi pa kami, askil pa ang among panglawas na patay kalantip sa atong panghunahuna sa kini gumikan lamang sa imong gugma, grasya o kaluoy o busa. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong aron kami maka katon og dugang pagyong kamatuoran o nga mao'y among gamiton sa among adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga mga Kristohanon. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Og nagapasalamat kita sa Dios nga nagalahutay kini atong Bible study through the YouTube
sa Vic Balbido Evangelistic Ministry sa ikalima na tuig karon. So we never expect nga kabot kita niining gidugayuna kini umikan lamang sa lihok sa Espiritu Santo, dili kini atong buhat. Nagaagad lamang kita sa grasya sa Dios. Busa niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Apostasy. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Una sa tanan, ako kang giingnan nga maangkon lamang sa magtutuo ang kaalam, the wisdom diha sa pulong sa Dios, sa diha nga magabaton kini siya og positibong kabubuton ngadtos pagtuon, pagkaton sa pulong sa Dios. Now kini atong ginabuhat adlaw-adlaw, kini agi og pagsunod sa mando sa Dios, pagpakaon sa atong tagsa-tagsa kakalag sa pulong sa Dios. Kaya mo may kanunon sa atong kalag ang pulong sa Dios. Ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Mateo 4:4. Okay. So sapagkat magtutuo sa pulong sa Dios, iyang isagol kanang nakatunan niyang doktrina uban sa iyang pagtuo niya. Meaning, blending that knowledge together with faith. Ana siya sa kahigayunan sa pagkatinuod sa mga panalangin gikan sa iyang naagian nga potentiality. Now, it has become a reality of blessing dito sa pikas niini. Now, sanglit kanang iyang pagsagol sa doktrina o sa pagtuo, kana musangpot ngadto sa kahimtang sa pagkatinuod na sa doktrina o doctrinal reality, ingon man divine viewpoint mental attitude, nga sa dihang ang magtutuo makabaton na og divine viewpoint mental attitude nan maangko na kininiya maangko na kini siya sa espirituhanong gahom, spiritual power in life. Yes, makaangko na siya niya na. Mao kini ang source, tinubdan sa spiritual power, sa spiritual discernment, spirituhanong pag-alinggat, ingon man sa espirituhanong gugma. O kini mo resulta ngadtos giingon sa in English og doctrinal orientation, doctrinal objectivity, doctrinal confidence, doctrinal nga kalig-on, doctrinal courage. Pagkahiluna sa iyang tumong goal orientation, grace orientation, sulod nung katahum, inner beauty, o guban pa nga manindot nga mga resulta niini, laki pagayod sa iyang pagkaokupado sa doktrina o sa control thought life by which ang magtutuo nagasibog sunahan sa iyang pagtuman sa tanang mga tulumanon sa phase 2 life, panginabuhing Kristohanon sud sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang magtutuo nga nagapadayon sa pagbuhat ni ining maong tulumanon agigtuman niya sa execution of the protocol plan of God sa iyang kinabuhi. Kining magtutuha nga atong hisgutan dinhi, di gyud siya magpabalda o magpalinga sa iyang pagdupot, sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang gipunting ragyod sa unahunas maong magkugihon, magtinud-anon, o malahutayong magtutuo. Mao ang iyang tumong, his goal, ang iyang pagkabot sa paghimaya sa Dios, ug sa iya na unyang pagdungog sa famous accolade, well done, good and faithful servant. You have been faithful on the few things, I will make thee ruler over many things. Enter thou
into the joy of thy Lord. Mo kanay klases magtotoo. That's the kind of believer who is fulfilling, nagatuman sa kabumuton sa Diyos alang sa iyong kinabuhi. And thereby fulfilling, completing sa divine viewpoint purpose Diyos nung katuyuan sa iyong kinabuhi. Mao'y hinungdan nga kini si Satanas will do anything to get a believer distracted gikan sa pulong sa Dios. Maningkamot gyud ni si Satanas sa pagbalda o paggamit sa tanan niyang mahimo, sa paglinga kung mahimo, sa paghunong sa magtotoo, sa pagsibog sunahan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Bisi pagayo kini si Satanas sa pagpangita o paagi aron lamang iyang mababagan ang nagatubo og hamtong nga espirituhanon nga magtotoo. Just like he will use anything to get an unbeliever distracted from the gospel. Kaya tumong ni Satanas sa pagbabag sa dili magtotoo. An unbeliever nga dili kini siya makadungog sa mayong balita sa kaluwasan. Kaya nga naman, do you know why? Nga dili siya buot nga makadungog sa mayong balita sa kaluwasan. And kini siya kay dili man magtotoo. He is an unbeliever. Babagan yun ni Satanas nga dili makadungog. Tungod kay si Satanas, miserable man gyud. Miserable kini siyang kaaway sa Dios. And do you remember the principle of this? Misery loves company. Miserable ug alaot ug makaluluoy man gud kini si Satanas, and that is why he wants unbelievers to be miserable like him. Likewise sa mga magtotoo, buot niya nga mamiserable usab kini sila sa ilang kinabuhing Kristohanon. Mo nang mitunga ka ng maong popular nga prinsipyo, misery loves company. Ang yawa di buot nga makadungog o makadawat sa mayong balita sa kaluwasan ang mga unbelievers. Sanglit na hibaw siya nga kung mudawat sa kaluwasan ang dili magtotoo, adto kini siya mudangat sa langit ug labihan niya sa pagkasina ni Satanas. Kaya di man siya makaadto dito. Wala naman siya kaya ngayon, no more chance. Kaya naibaw man kini si Satanas pag-ayo nga wa man siya laing padulungan, he has no other place to go than the lake of fire nga giandam sa Dios alang kaniya ug sa iyang mga demonyo. Suma pas gisulti diya sa Mateo 25:41. Itambog man kini siya diha. Human gyud sa millennium. Nga mabasa nato diha sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 10, nga nag-ingon sa in English, and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Again, kini si Satanas buot as many people kung mahimo, ang tanan kung mahimo, which is impossible to happen because of man's volition. Kung mahimo, madani, malingla niya ang kinabag ang duot sa katawhan ngadto padung sa kalaglagan, eternal destruction. Tungod sa prinsipyo lagi nga misery loves company. Kung sa ato pagkakonsultihan sa Binisaya, ang pag-aalaot mahigugmaon og mga kauban. O sa inato, pag yung pagkasulti, ang pag-alaot, buot o kauban. Gusto? Akong subliyon sa pagingon, nga kinis si Satanas is so jealous, labihan niya sa pagkasina of every believer. Sanglit muadto man kinis siya, the believer muadto man siya, kining maong magtotoo didto sa langit, din didto wa na'y kaguol, wa na'y pag-antos, wa na'y luha, wa na'y kamatayon. The old things are passed away. Or as what Psalm 16:11 says, in God's right hand there is the fullness of happiness,
and pleasure forevermore. Kay samtang kita mga magtutuo, nagapahimos sa pagtagamtam sa great time in heaven with God. Naibaw kang kung sa himuon o may tabo ni Satanas o sa iya mga demonyo. Burning in the lake of fire. Kini si Satanas is so intensely jealous of believers. Kining hitabua is something else. While dili siya makatangtang o makatake their salvation away from them, kung na may nagkasabot bahin sa eternal security apart from the Godhead, it is Satan. Analay duha ka butang ang mabuhat ni Satanas. He only has two things that he can do to a believer. Ang una is to screw up his life in phase 2. Pagguba o pagdaot sa kinabuhi sa Kristohanon by getting him distracted from the Word of God in his life. O kana makapugong sa reward factor dito sa phase 3. Kung balikon ta, misery loves company. Kung busa, si Satanas ginganlan og avowed enemy of God. Kung sa kaliwatan sa tao. Iyang tumong ang pagguba sa kinabuhi ni bisag kinsang tao. Most especially sa kinabuhi sa mga magtutuo, pinaagis pag-distract o pagbalda sa magtutuo nga dili makatuon sa pulong sa Dios. He doesn't care what o unsay iyang gamiton sa pagbalda sa magtutuo. He will use anything. He will do anything nga gitugot sa Dios nga iyang mabuhat. Look at the way of giyon sa niya sa pag-atake si Job. Sa usalang kahapon yan in one afternoon, iyang giguba ang tanan ni Job ang katigayunan. He destroyed all of Job's wealth. And iya pag yung gipamatay ang napo ka mga anak ni Job. O in a few days later, gihatagan pag yun ni Job o kabahong, skin ulcers, gikas ni nganto siyang lapalapa. Umiingon ni sa Satanas nganto sa Dios o Ginoo, kung imong itugot nga pahamtangan ni si Job ining mga butanga, di na kini siya mo panalangin kanimo. He won't bless you. Nagpasabot nga muhunong na kini siya simba nimo. No, nagisulti ni Satanas nganto sa Dios. And of course, the issue to Job was, will the satanic attack going to get him distracted? Makabalda ba kini-kaniya sa iyang pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Diyos? You see? Is Satan going to be effective? Is Satan's theory about you right? No, it wasn't. Sayop si Satanas bahin ni Job. He was wrong about Job. Tangtanga ang iyang mga kauswagan. Take his prosperity away and he will turn on you. Mutalikod, mubiya kini siya kanimo. Di na kini siya mo simba kanimo. Di na kini siya mo mahigugma kanimo. O di na ni siya mo tahon kanimo. O di na ni siya mo function with doctrine anymore. But Satan was wrong bahin ni Job. What a believer's objective o tumong niya diya sa phase 2 sa plano sa Dios, maong pagsiguro nga sayop usab kini si Satanas about any other believer. Ayaw gyud pagpabalda from the Word of God. Ayaw. Sabtag na fellow believer. Ayaw o ayaw. Di man ka na pagayo, igsoon nga magtutuo. Kaysa higayon nga magpabalda ka sa imong pagdupot sa pagtuon sa pulo sa Dios, nan, mao na giingog imong tinuyuan nga nagpabalda, nagpalinglakas panuay o sayawa, kansang tumong diha kanimo maong paggusbat, pagpusgay, to devastate, o paggunom kanimo sa imong pag-alagad sa Dios pinagi sa imong pagtuon sa pulo sa Dios. Kaya bigod nimo, ang tuyo og tumong ni Satanas kanatong mga magtutuo, mao ang paglingla, paglansis to deceive us. Nasa gayon,
nga ato siyang tugutan sa pag-penetrate sa atong Kristohang kinabuhi, mo na giingos popular nga Principios Doctrinae, you are a product of your decision. Mao na. Ato ni padayon ugma, dinhiyo na kita muhunong sa atong pagtuon niini. Magampo ta. Higala, kung galing mamatay ka karon, nahibaw ka ba? Ug mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan? Gipangutana ta ka higala niining maong pangutana sanglit mo kining labing minungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta ka niini. Luwas ka ba? Na dili question kung sako ka ba usa ka simbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba usa ka talaworon o dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Are you saved? Higala. Aron ka maluwas. Unas tanan kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Kaya matod pas mga taga Roma Kapitulo 3 versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan nagingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios, ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat umayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, paminaw. Ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan ka si maya sa Dios. Ug mao ni hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iha sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo ug gani namatay siya alang kanimo. Ug siya mao si Ginoo Jesucristo. Kinsa namatay dito sa krus, sa tuyo, sa pagbayad sa imong mga sala, o sa paghatag kanimong kaygayunan nga ikaw mahilangit. Si Ginoo Jesucristo mo'y mibayad sa imong mga sala. Kaya sa mahimong ibayad. Huwag ikabayad ang tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang pagyugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mao'y mibayad sa silot sa atong mga sala. Ang Kolosas 1:14 na kanayon usab, nga mao'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Samtang kinihigala, nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayong tabang aron ka mahilangit. Wala. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa krus. Kung sa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga tagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa lamang kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala kun muluwas si Jesus kanimo, dayon na kana. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan. Ug karon buhi siya ug atuwa siya sa langit ug nagapangaliya siya alang niya itong tanang nagatuo kaniya. Ang Biblia nagasulti nga ikaw maluwas pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Wala na ikadugang niya na. Wala na. Ang Episo 2:8-9 nagkanayon, kay pinagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Musa walay magapasigarbo niini sanglit di man kinibunga sa inyong mga paningkamot. Di man ipagayo. Ang bugtong pagtuo nga nakaluwas sa mga
tao nga mituo kang Ginoong Kristo mao ang iyang hingpit nga pagtuo kang Ginoong Kristo. Hingpit total. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Sabta higala. Nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan ug wala nay lain. Now duha ra imong kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman? So pili. Yatagan kas kay gayunan sa pagpili. Kagawasan ka na. Pansabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18. Ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa paghinomdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo ning laing matamis ngay gayon sa among pagpakigamitay kanimo sa among mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry sa pagpakailap sa imong mayong balita sa kaluwasan o sa pagsabwag sa imong mga kamatuoran ngadto sa nagapangita kanimo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.